kinapus nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagpalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya magakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios ngang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya ngang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga nisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suking atig paminaw, dinhi nining atong tulumanon. Ang tingog sa reformasyon, kininyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon sa paghisgot mga higalas mga pulong sa Dios. Labi na in connection sa ato usab nga kaluwasan. Unya sa ato ang mga higala, mayong gabi o happy Sabbath kaninyo nga tanan. Ato sab nga pasalamatan unas tanan ang Dios nini nga kahigayunan nga gihatag nganhi kanato tungod kay kung wala ang iyang pagtugot mga higala, di gyud ta makahimo sa ato ang program. Unya wa ta kahibalo kung unsay mahitabo nato mga kaigsunan, pero uban sa tabang sa Dios mga kaigalaan, kita usab gitagaan niya og lugway nga kinabuhi. Mayo nga panglawas aron usab makahimo sa pagserbisyo nga kaninyo nini nga gabhiuna mga kaigalaan. Happy Sabbath sa tanan nato nga mga kaigsunang Adventista nga nagapaminaw karon dinhi sa ato nga programa, ang tingog sa reformasyon. Unya salamat usab sa tag-iya dining mao nga estasyon na pinangunahan sab sa ato nga tag-iya CEO si Doc Remilito Oy, kasamtangan mga higala nga bakasyon og ingon man usab sa tibok niya nga panimalay og sa ato sab nga nagdumalaw sab nining mao nga estasyon, pinangunahan sab sa ato nga station manager si Sir John Libay King og ingon man usab sa ato nga kauban Spikas Lawak, kauban nato si Sir Louie Nakwa og mayngan man sab kang Sir Romelo Nobinario. Salamat usab nini nga kay gayunan aron nga mo hinungdan mga higala kita usab makahimo sa pag program din hini mong estasyon. Og sa ato usab nga mga kaigsunan nga baguhay lamang usab nga naka-view sa ato nga Facebook Live dinhi sa XFM mga kaigsunan during sa ato nga program, although naga-view mga kaigsunan sa matang program din sa XFM, pero baguhay lamang nga naka-paminaw o naka-view sa ato nga Facebook Live dinhi sa programa ang tingog sa reformasyon tungod kay di man ni permanente gikan lamang sa Biyernes, Sabado o Domingo mga higala. So sa atong mga kaigsunan nga baguhay lamang o wa makakuha sa atong nga numero, i-text lang ang atong nga numero 0976 555-1008. Muna nga ito ang cellphone number mga higala. Kung gusto ninyo nga mangutana, i-text lang ang ato ang numero. Mahimo sab kamong mutawag pero dili during sa atong program tungod kay dili nato mataganag pagtagad
lagi hamubo lamang or wala entertain mga kaigsunan og tawag during sa ato ang program, no? Unya sa ato ang mga higalaw sa bug mga kaigsunan nga naa lang sa haduol, dala lang dinhi dapitas bandas Talisay mga kaigalaan, na pwede kamong mobisita sa ato ang simbahan dihas may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay, na mga kaigsunan nato nga naa lang sa dool. Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay. Unya sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga gusto sab nga mo message ka nato through sa ato ang Facebook page. I-search lang ninyo mga kaigsunan ang shorten, no, nga pamaagi pag-search / or SDARMCPUC. Kana lang siya mga kaigsunan aron usab ninyo nga makita ang atong kinatibukan nga page, no? SDARM Central Philippine Union Conference. Na siya mga higala aron nga kamo magkapaabot sa inyo nga mga pangutana, o di ba ka uban pa ninyo nga mga concerns, labi na sa ato nga doktrina. O kung o galing mga kaigsunan gusto ninyo nga mobisita mi sa inyo nga lugar, comment lang or message ka nato aron usab nga matagaan kamo sa pagtagad mga kaigsunan. Now, nini nga kagabhion mga kaigalaan ug mga kaigsunan, sa dili pa ta mo padayon sa unahan, na magampo na ta alang sab sa giyas balang espiritu aron usab kita mahimong makasabot mga kaigsunan sa mga pulong na gaato nga pagatun-an nining dapit kagabhion. Magampo na kita. Dalaygon og silimbahon namo nga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit. Ani ano sab ang imong alagad nagatuol sa imong trono sa grasya, nagahangyo nga ikaw magapasaylo kundi man napakya sa buhat sa pulong sa unahuna aron sab kami mahimong takos pagdawat sa imong mga panalangin nining kagabhion. Sa among nga pagpamalandong sa imong mga pulong, hinaot nga ang imong giya, nabi na ang giya sa balang espiritu nga sa diin kini maoy among masabtan og tabangi og giyahi usab kami nga among makinabuhian aron usab sa pag-abot sa kauli ang mga adlaw kami usab makaplagan nga nagabuhat uyon sa imong kabubuton. Panalangin usab ang mga kaigsunan nga naminaw nining mga programa. Ikaw usab magapagkamaayo sa mga nagabalatian og nagmalayahon ilabi na sa espirituhanon usab nga bahin nga manumbalik ang ilahang gugma sa nahunang gugma sa pagpangalaga diha kanimo. Ligo na lamang ang pagtuo bisan pa man sa mga pagsulay nga moabot sa among kinabuhi. Ikaw lamang maghahatag og kusog aron sa pagdaog niini. Og hinaot nga ikaw sab magapanalangin ilabi na sa tag-iya nining mga estasyon o sa mga nagadumala usab niini. Kining tanan akong gisalig og gitugyan og gilaumang madawat pinaagi lamang sa ngalan ni Hesus nga amon luwas. Amen. Maayong gabi diha kang Sir Tristan Wyeth B. Golay, matod pa niya Happy Halloween Brother Aldrin. Tungod kay kalibutan karon mga kaigsunan. Nagasaulog usab sa malabot nga gitawag nato og kini ang kalag-kalag mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Now, dinhita no sa ato usab nga kinini ang pagtuon no. Last time ato last nga naisgutan no sa wa manin nato nahuman tungod kay taas-taas usab ni unya wa ta permi usab makahimo sa pagprogram ni ini mga kaigalaan. Muna nga karon ato padayunon usab ni dinhi natas ikalima nga bahin. Una-una no ang unang panahon mga kaigsunan peryodo sa diin ang Dios naghatag og instruction labi na sa pagkaon sa tawo. Una-una didto sa tanaman sa Eden no, tagaan sila fruits, nuts and vegetables or walay vegetables no, fruits og kinini ang gihatag sa Ginoo sa kanang gisgutan diha sa Genesis 1:29 no, fruits,
grains and nuts mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Now ikaduha, ang ikaduha mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa diha nga ang tawo nakasala, no, nadugangan siya og vegetables. No? Ikatulo mga kaigalaan ug mga kaigsunan nga kahimtang or peryodo mga kaigsunan nga ang tawo dunay instruction usab ngadto kanila ngadto na kang Noah mga kaigalaan ug mga kaigsunan. No, mo na ikatulo tungod kay no, although naagyapon tong gitawag og fruits mga kaigsunan, the first one kana na ang pag-ulan pa lang, no, kay naman to sila na imbak nga mga pagkaon. Pero after ni ana mga kaigsunan, na tungod lagi kay nangamatay man ang tanan nga mga tanom, no, gitugot or gihatag kanila ang pagkaon sa meat mga kaigsunan. Now ang ikaupat nga bahin sa diha nga ang katawhan sa Dios nagbiyahe na usab padulong sa Kanaan mga kaigsunan. Yutan-on nga Kanaan or kanan na ang gitawag na karon og Israel. No, naa pa lamang sila sa kamingawan mga kaigsunan, sila giandam na sa Ginoo. Ang ipakaon lang nila mao ang mana. Pero kay lagi ang tawo mga kaigsunan naanad sa ilang nga kahimtang sa diha nga didto sila sa Ehipto mga kaigalaan. Mao nga nang nindahay ug nangandoy sila mga kaigsunan sa ilang pagkaon didto. No, pero ang Dios dili na niya buot nga mao toy ihatag tungod kay gitagaan na sila og pagkaon, mo ning gitawag og mana. Now kung imo pa nang susihon mga kaigsunan, that is food for the angel mga kaigsunan, no, kung imong susihon kana na ang gitawag og mana. Nagihatag na sa Dios kanila aros pag-andam sa ilang pagsulod ngadto sa yutan-ong Kanaan. Apan lagi tungod kay ang tao nangita naman sa ilang naandan, mo to hinungdan nga gipada sa Dios, no, og kana, no, nahimo na gyud nga problema hinoon, no, nangamatay sila sa wa pa naa pa lang tunga-tunga sa ilang ngipon mga kaigsunan, sila nahimong gilaglag sa Dios. Ang kapungot sa Dios nahimong na buo nga to kanila og sila nga matay samtang nga ang pagkaon mga kaigsunan na apas tunga-tunga sa ilang mga ngipon. Now din hitas ikalima, natusugdan na nato sabning portion ini, kini nga diet na nila mga kaigsunan in settlement na didto sa Kanaan. Meaning pa ganiya kay last ani ang 4 mga kaigsunan, ang ikaupat nga peryodo before pa sila or naa pa sila sa kamingawan, padong pa sila sa Kanaan. Karon din hina sila sa Kanaan. Unsa man say gihatag sa Dios ngadto nila. No, last time atong na hisgutan Leviticus 11 bersikulo 46 o 47. Sa English nga bahin mga kaigsunan mo ni gisgutan. This is the law of the beast and of the fowl and of every living creature that moveth in the waters, and of every creature that creepeth upon the earth. 11. To make a difference between the unclean and clean, and between the beast that may be eaten and beast that may not be eaten. So mo na gihatag nga instructions Ginoo ngadto nila, aduna nay panagkuana, no, gihatagan sila gi instruction sa mga balaod ngadtos mga mananap, no, unya ngadtos mga langgam, sa tanan nga mga buhing nilalang mga kaigsunan nga nagalihok diha sa tubig o diha sa kayutaan, no, gihatag sa ilaha ang kailainan tali sa mahugaw o sa kanini ang mahinlo nga mga mananap nga pwedeng kaunon nila ug mga mananap usab nga dili nila pwede kaunon. Mo nagisgutan diha sa Leviticus 11 bersikulo 46 o 47. Dito sa ilahang pagpuyo na, no, sa Kanaan mga kaigsunan, no, tungod lagi sa kagahi og kinini ang ino nato kasing-kasing or ulos mga tao mga kaigsunan Israel
Actually ang nakaabot lang yun, no, gikan sa Ehipto ngadto sa yutan-on nga Kanaan, duha lang yun, no. Ang uban nga tawo na sila pagpanaw, nanagko na, no. So ang nakaabot lang yun, no, from kanini ang Egypt mga kaigsunan to the settlement nila ngadto sa Kanaan, kinira si Josue og si Caleb, no. So diha mga kaigsunan kato nga instruction gihatag ngadto nila, gidugangan diha sa Deuteronomio 14 versikulo 7 og 9, mantod pas pinulungan nga English. Nevertheless, this ye shall not eat of them that chew the cud, or them that divide the cloven hoof, as the camel and the hare and the coney, for they chew the cud, but divided not the hoof. Thereof they are unclean unto you. So kana siya mga kaigsunan, dunay kalainan, no, as mga mananap, no, nga gisgutan dinhi katong nagapangusap og buak og tiil, no, dunay mga distinction anang gabahin mga kaigsunan alang nila nga dili nila pagakanon, no. This ye shall eat, no, dunay mga pwede sab kauno nila. This ye shall eat of all that are in the waters, all that have fins and scales shall ye eat. Klaro na, no? Itong may mga himbis, mo na gipakaon sa ila mga kaigsunan. So mo na gisgutan sa maong bersikulo, no? Unya dogang pa, matod pa, this diet, no, did not make them healthy and live longer. Actually kani nga pagkaon mga kaigalaan, mo na gisgutan ni Salmista David, Psalms 90 verse 10, no? The days of our years are 60 years and 10, if the reason of strength they be 80 years. Yet is their strength labor and sorrow, for it is soon cut off and we fly away. Mayang gabi diha kang Leo Labadan. Good evening. Shout out Labadan Bahian family. Mama Lucia Bahian Labadan, Papa Pablio Calapis Labadan Igsoon, Leoncia o Leoterio, Lia Bacala, Pablio Jr. Labadan, especially Bibi Sakari Aiden Labadan. Thank you. Salamat usab, no, kang Leo Labadan, no, sa iya usab nga gipang timbaya sa Labadan family o asa man ni nahimutang, no, sila sa ato nga mga orkaning gipangtimbaya usab ni Sir Leo. Now balik ta dinhi mga kaigsunan. So katong diet nila mga kaigalaan during the settlement in Canaan, mo na ng Israel sa pagkakaron. Actually wa man nagdulot sa ilaha nga mutaas ilang kinabuhi mga kaigsunan, pero nahimong nag-anam og kaosos. Kung nakabantay mo mga kaigsunan during the time of Noah, sa nagkaon pa siya sa katotoang mga pagkaon nga prutas mga kaigsunan, or na apil na dito ang vegetables mga kaigsunan. So wala pang lunop, wala pa gitugot ang pagkaon sa mga mananap or sa katotoang mga karne. Dako pa kayo og kalainan or kalayon mga kaigsunan sa kinini ang ilahang pangidaron. So kana, pero sa ilahang settlement na dito sa Kanaan mga kaigsunan, gitugot, no, katong mga pagkaon nga mga mahinlo. Adunay gi-differentiate mga kaigsunan ang mga mananap nga mahinlo o ingon man usab katong mga mananap nga mahugaw, nagapangusap ug wala nagapangusap. Kana dunay mga kuan na mga kaigsunan nga mahugaw ug dili mahugaw, no. Unya sa mga isda, labi na sa kinini ang dunay himbis o wala himbis, no, mo nagihatag sa Ginoo nga instruction ngadto kanila. Nga bisan gani, no, kini nga pagtugot mga kaigsunan, pag-abot ni Kristo, pagpakatao ni Kristo dinhi ning kalibutan na mga kaigsunan,
Doon na pa'y panahon, doon na instances nga siya nagtugot mga kaigsunan sa pagpakaon niadtong 5,000 ka mga tao mga kaigsunan, with fishes and 5 loaves of bread mga kaigsunan nga didaghan, no? So muna siya. So when was the expiration of this mga kaigsunan to nga gi-permit mga kaigsunan ang pagkaon sa flesh meats? Christ gave his admonition, he said, matod pa John 16 verse 12, matod pa niya, I have yet many things to say unto you, but ye cannot bear them now. Verse 13, howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth, for he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come mga kaigsunan. So managingon ni Jesus Christ na dagan pa siya og gisulti mo na nga sa iya nga panahon. Doon na tong naabot pa to, no, mga pagtugot mga kaigsunan. Mantod pa niya doon na pa ako'y daghang mga butang nga gusto nako isulti nga na kaniyo, pero dili pa ninyo kaya sa pagkakaroon. Pero pag abot unya sa balang espiritu, mugiya na siyang kanato mga kaigsunan ngadto sa tibuok nga kamatuoran. So muna, no, by the inspiration mga kaigsunan of the Holy Spirit, si Apostol Pablo mga kaigsunan, he preached about the expiration o sana diha mga kaigsunan ang kinini ang pagpermit o pagkaon sa kinani ang flesh meats, no? Kanos aman Hebrews 9 verse 10. Sige sigutan dito. Hebrews 9 verse 10, which stood only in meats and drinks and divers washings are carnal ordinances imposed to them until the time of reformation. So kanada siya mga higala. Muna ni when the Holy Spirit niabot mga kaigsunan sa dihang nabubuan na sila sa balang espiritu, aduna nay kinini ang bantayanan, no? Kaysa ilaha kaniadto doon na may pagtugot, no? Mga diverse washings, meats and drinks mga kaigsunan, mao nay ilahang practice at that time, which is gi-allowed Ginoo ngadto nila. Pero time comes mga kaigsunan, sumalapas 9 versikulo 10, which stood only in meats and drinks and divers washings and carnal ordinances imposed on them, kanos hangtod sa until the time of reformation. So kanos man ni siya kung ato ning subayon kana siya mga kaigsunan, when will be, no, the time of reformation, no? So, ang Colossians chapter 2 verse 14, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. So, kini nga mga ordinances, katong gisgutan dito 9 versikulo 10, about meats, drinks, and divers washings, all those carnal ordinances mga kaigsunan na wagtang sumala pa, no? Kinini ang sumala pa sa gisgutan 2:14, the ordinances which was against us, which was contrary to us, gilansang siya kauban o dito sa cross mga kaigalaan o mga kaigsunan. Now, dogang pa, no? Christ was the last offering at that time, no? Munang gisgutan diya sa Colossus 2:14 nga dili or siya sumala pa dito gilansang kauban ni Kristo, mo na giingon diha mga kaigsunan. Sa i-interpret ra ba ni nga kinini ang balaod sa Dios ang napulo kasugo nimo ay nalansang kauban ni Kristo. Pero atong hinumduman, Colossus 2:14,
katutong mga handwritings, ordinances, mga kaigsunan, wag tang tungod kay si Kristo sumala pa, Christ was the last offering and all sacrificial offerings were abolished, mga kaigsunan, including the laws of diet. So, munang niingon si Apostol Pablo, Roma 14 versikulo 21, matod pa niya, it is good neither to eat flesh, nor to drink wine, nor anything whereby my brother stumbleth, or is offended, or is made weak. Matod pa ni Apostol Pablo nga maayo ang dili pagkaon og unod og pag-inom og bino or bisan unsa nga makapapandol sa akong igsuon or makapahimo kaniyang maluya. Muna gisgutan diya sa Roma 14 versikulo 21, mga kaigalaan. So muna nagsugod diha ana, no? Motong giingon ni Kristo sa Juan nga daghan pa kong mga butang nga dili nga akong angay igasulti kadinyo, 16, 12 og 13. Pero dili pa ninyo kaya sa pagkakaron. Howbeit, when the Holy Spirit, when the Spirit of truth is come, matod pa, He will guide you into all truth. So, sa dihang gibubo na ang balang Espiritu, mga kaigsunan, mo na ni nahitabo, no? So, mo na nga ang pasidaan, mas labing maayo, no? Matod pa, it is good neither to eat flesh nor to drink wine nor anything which my brother stumbleth or offended or is made weak. Dugang pa, usas mga hinungdan, mga kaigsunan nga mas labing maayo, no? Ang dili pagkaon sa unod, matod pa ni Apostol Pablo, tungod kay ang Jeremias 45 versikulo 5, mga kaigsunan, klaro na nagsaysay diha, no? Atong basahon, Jeremias or Jeremiah 45 verse 5. Unsa may gisgutan dito? Na atong basahon, mga kaigsunan. And seekest thou great things for thyself or for thyself? Seek them not. For behold, I will bring evil upon all flesh, saith the Lord. By thy life will I give unto thee for a prey in all places whither thou goest. Remember, mga kaigsunan, nagisgutan diha, I will bring evil upon all flesh. Akong ipadala ang kadautan o kadautan sa tanang mga unod. So, kung maghisgot tag unod, mga kaigsunan, or meat, no, kanang gisgutan diha Jeremiah 45 verse 5, no? All flesh, I mean flesh. Kung maghisgot tag flesh, yan, gisgutan man dito tanang mga unod, no, gipadad-an sa kadautan, mga kaigalaan. Now, unsa may gisgutan sa 1 Corinto 15 versikulo 39? Atong basahon, ha? Naghulagway, mga kaigsunan, katong gisgutan sa Jeremiah 45 verse 5, no? Nga ipadala sa Dios ang kadautan sa tanang mga unod. So, unsa man ning unod nga gisgutan dinhi? 1 Corinto 15 versikulo 39. Na? Kung doon na may Biblia, mga kaigsunan, basa ang 1 Corinto 15 versikulo 39, no? Kung wala, no, i-take note, mas labing maayo, mga kaigsunan, aron sab nga pwede ninyo nga basahon sa diha nga bakante na mo, no? 1 Corinto 15 versikulo 39 nag-ingon, all flesh is not the same flesh, but there is one kind of flesh of man, unod sa tao, another flesh of the beast or of beast, mga mananap, another of fishes, unod sa mga isda, and another, mga kaigsunan, of birds. So, ano to? Unod sa tao, unod sa mananap, unod sa mga isda, o kinini ang unod sa langgam. So, muna gisgutan sa Biblia, mga kaigsunan. Kunya, atong hinumduman, ang Jeremias 45 o 45 versikulo 5,
Behold, I will bring evil upon all flesh, saith the Lord. Ngano nga gisgutan dito nga wala na, dili na maayo. Sumala pa ni Apostol Pablo mga kaigsunan, maayo ang dili pagkaon og unod o pag-inom og binaw. Na tungod kay gisgutan si Jeremias 45 versikulo 5, padadaan niya sa kadautan. Unya unsa may giulagway diha nga mga unod sa tao, mananap, isda og mga langgam. Na? So diha nga bahin mga kaigsunan kung imong tan-awon, muna nga bisan ang tao muna iban nga naglikay na ni anang mga pagkaunan, doon naghihapoy balatian. Bisag giunsa og atiman, doon naghihapoy balatian. Why? Tungod kay nahilakip no sa gisgutan diha Jeremias 45 versikulo 5. Nga bisan ang unod sa tao magkaigsunan adunay gipadala nga kadautan. Munang dunay mga balatian magkaigsunan. Labi na kung dugangan nimo sa gisgutan diha nga unod sa mananap og kanini ang mga isda og kanini ang mga langgam. No? Kay pareho man ang gipadadaan. So since gipadadaan unya imuhang kaunon mga kaigsunan, mo na nga mo resulta gid siya komplikado no, mahimong nga mo doble ang balatian sa tao mga kaigalaan mga kaigsunan no. Basis na sulat no. O wa man ta mag himo-himo dinhi og kuan inaato mga kaigsunan kundi kung unsay gisgutan sa Biblia no. Now how about Paul? Was he also a health reformer mga kaigsunan? 1 Corinthians chapter 8 verse 13. Wherefore if meat make my brother to offend, I will eat no flesh while the world standeth, lest I make my brother to offend. So muna no, kung makapalain man no siyang igsuon kini niyang gitawag og pagkaon, now dili na siya mong sumala pa niya no. So unsa may invitation mga kaigsunan ngan hinato? Unsa may iyang invitation? 1 Corinthians chapter 11 verse 1 matod pa niya no, kung ang pagkaon sumala pa, when if meat make my brother to offend, I will eat no flesh while the word standeth. O di na kumukaon o gunod. Samtang nagabarog pa kining kalibutan na, sumala pa niya. Kung kana man mo'y makapahimong offend sa iyahang igsoon. Now, muna nga, bisan si Apostol Pablo, naghatag siya ihimplo mga kaigsunan. Iyang invitation ngan hinato, sumalapas 1 Corinto 11 versikulo 1. Matod pa niya, be ye followers of me, even as I also am of Christ. So, muna iyang invitation ngan hinato, mga kaigalaan ng mga kaigsunan. Niya, atong pamalandongan, no? Wa man diha gidili brad, wa man diha giingon nga igo ra man nagpahayag si Apostol Pablo nga maayo ang dili pagkaon og unod or unsa no. So naghatag lang siya ihimplo sumala pa no. So kita mga kaigsunan kung nasayod tag unsay maayo, bisan ang James chapter 4 verse 17. Kita nato nga maayo no, malikay ta anag ang mga balatian, maayo nga di ta mukaw na naron nga kining mga balatian nga nas mananap mga isda ug mga langgam di usab atong mahiaguman o di nato mabalhin sa atong panglawas mga kaigsunan, tungod kay kita nahibalo nga atong lawas mga kaigsunan mo'y templo sa Dios. Bisan kinsa nga nagadaot sa templo sa Dios, pagalaglagon niya sumala pa. Now kita nahibalog unsay maayo no, sumala sa gisgutan sa Biblia sa Roma, Apostol Pablo niingon nga labing maayo sumala pa ang dili pagkaon niya ng mga butanga, tungod kay kana nahibalo ta no sa gisgutan Jeremias 45 versikulo 5 nga gipadad-an sa Dios og kinini ang kadautan. Busa si James, matod pa James chapter 4 verse 17, therefore to him that knoweth to do good, ngadto kaniya nga nasayos pagbuhat og maayo, and doeth it not, wa niya buhata, to him sumala pa it is sin. Kita lang mamalandong anak mga kaigsunan no?
anak nga bahin, no? Di man na nato kanana ang ipugos, no? Kundili take it or leave it, mga kaigsunan, no? Ang pulong sa Ginoo mo na gisgutan tungod kay nga ato lamang ipadayag unsa ang kamatuoran, mga kaigalaan. So mo na gisgutan, no? James chapter 4 verse 17, no? So ato, no, nasa ato ang mga kaigalaan o pagpamalandong, no? So bisan pa gani, no, si propeta Isaias, mga kaigalaan, aduna say gipadayag ngadto kaniya sa Dios. Isaiah 22 verse 12 to 14 nagisgutan dito. And in that day did the Lord God of hosts call to weeping and to mourning and to baldness and to girding with sackcloth. Nga naman, unsa may mahitabo anang panahon na. Versikulo 13. And behold, joy and gladness, slaying oxen and killing sheep, eating flesh and drinking wine. Let us eat and drink, for tomorrow we shall die. So, klaro na, no? Gagisgutan diha, mga kaigsunan. Actually, kaning gisgutan din kinitanan gi-allows Ginoo sumala pas Leviticus 11, na nga gi-allows Ginoo ngadtos iyang katawhan tungod kay kini mga mahinlo man nga mga pagkaon. Pero time comes, no, sa may mahitabuan ng panahon na. Mo na gisgutan din si Isaiah 22 versikulo 13. Now ang versikulo 14, and it was revealed in mine ears by the Lord of hosts, surely this iniquity shall not be purged from you till you die, saith the Lord. No, ang atong basahon kana tanang gisgutan sa bersikulo 13, mga kaigsunan, Isaiah 22, kana tanan gi-allowed niya sumala pas Leviticus 11 nga naa dito ang mahugaw og mahinlo, na pero time will come na sumala pa katong gisgutan sa bersikulo 13. Unya sa bersikulo 14 gipabug-at pagyud, this iniquity shall not purge from you till you die, saith the Lord of hosts. So nasa ato mga kaigsunan, no, ang pagpamalandong niya ng bahina. Sumala pa, when will be? Kanus man ang adlaw? Isaiah 22 verse 20. Hatos unahan, mga kaigsunan. And it shall come to pass in that day that I will call my servant Eliakim, the son of Hilkiah. 21. And I will clothe him with the robe and strengthen him with the girdle, and I will commit thy government into his hands, and he shall be a father to the inhabitants of Jerusalem and to the house of Judah. Versikulo 22. And the key of the house of David will I lay upon his shoulder, and he shall open and none shall shut, and he shall shut and none shall open. Kana day nga tagna, mga kaigalaan, o kanang gisgutan diha gikan sa kapitulo 22, mga kaigsunan, 12 ngadtos unahan, gitagna na, no, sa umalabot nga mga tungod kay natagna naman ni daan, no, sa umalabot nga panahon, which is sa atoan nga panahon, mga kaigsunan, na nga moabot na ng panahon na. Yan ang gisgutan sa versikulo 22. And the key of the house of David will I lay upon his shoulder, and he shall open and none shall shut, and he shall shut and none shall open. Kana dunay kanana ang kahulugan, mga kaigsunan, kanang tagna, no, gihisgutan des 22 versikulo 22. Atong tanawon ang Revelation 3 verse 7, no? Unto the angel of the church in Philadelphia write, these things saith he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth and no man shutteth, and shutteth and no man openeth. No, the same, mga gisgutan, mga kaigsunan,
sa Isaias 22 versikulo 22 o kanang Revelation 3 verse 7. No, naay dihay gisgutan nga key of David. So, ang Revelation chapter 1 verse 11 saying, I am the Alpha and Omega, the first and the last, and what thou sayest write in the book, and send it unto the seven churches which are in Asia, unto Ephesus, and unto Smyrna, and unto Pergamos, and unto Thyatira, and also Sardis, and unto Philadelphia, and unto Laodicea. So dunay mga panghitabo ana nga panahon mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Kay moingon man god no, dili man na sa ato nga panahon brad no kanang gisgutan diha. Kana na ang 22 versikulo 13 nga pagpatay og mga kalipay o pagpatay og baka, pagpatay og mga karnero, wagkaon og unod, then drinking wine mga kaigsunan. Sumala pa dili daw na. Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan ang connection ni ana, doon na gitumbok ni anang panahon na. No, kanang gisgutan Isaias 22 versikulo 22. Nga doon ay connection usab dito Revelation chapter 3 verse 7 na talking about the key of David mga kaigsunan. So kini ato ning padayonon sa pagtuon no sunod usab nga panahon mga higala. Pero kay nga tong oras no di naman mutugot tungod kay miabot na ta stakna no nga tapuson sa ato ang programa mga kaigalaan. Now ato ning tapuson no pinaagi sab sa usa ka pagampo. Dalaygon og sinimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat nini kay gayunan imong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang mga panalangin nga sa matag pulong among natun-an ining kagabion. Ikaw lamang magiya nga padayon kami magasusi niini sa kamatuoran usab among masabtan o kausab mga panalangin sa tanan nila usab nga mga panginabuhian sa mga tigpaminaw nining mao nga programa. Ikaw sab mga panalangin sa tagiyan nining mga istasyon o sa mga nagadumala niini. Ining tanan ng gisalig ug gitugyan gilaw mong madawat sa ngalan ni Jesus manuluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan mga kaigsunan sa samang takna ug samang istasyon sa dinhi sa matag adlaw nga Biyernes, Sabado ug Domingo sa tingog sa reformasyon mga kaigalaan. In behalf sa Seventh Day Adventist Reform Movement, kini si Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo. Mayong gabi ug daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh Day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod ikayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.